Hello. Maadong palis di ay. Palis na meron. Ako kabidyo ganyang buntag. Kay busy. Diyan karon kay mura magkaawan ng landong mga tumi mga kubing kamuti. Na mas mamaduri dari. Sabot may mga muti mi. Muti sa may gamang lunawon. Bitaw, may trabaho ron. May trabahante. Bo, hamay mo lubang. Naku nagpunas lagi sa bus. Maganda mong kugli ha. Buwang na makaluglog din na. Suwajan. Kuban kong manang mga muti. Sumarang mga muti kitang duha. Magbahin ta. Di ita na sa lagi kagkuan lagi. Di ay lubang hang. Ha. Hanim na ning ginama. Aw mo na. Di na ako nilubang kunos lubi ko nung ibilin ingin si Aisa. Lubang kay puto man to katong lubang yan yung karaan. Halaga dudong. Dara na nga. Di ko dana. Katulad ko nanay. Iyo ko kayo sa nilas. Halaka awan na lagi. Adi na makapangamutig mo uwa na. Mga muti lang tayo bulanghoy. Uwa na. Ngubkob ta. Kusa ni ba nang manas magmana? Ni ba kadang paglangit to? Landog na. Lubi ko nung itagdot naman. Daghanang ko ano. Naglubing, mo, nagputaw ni mo na. Hanapit na. Kana lagi gamita. Kana imo. Ano imo? Kada Dali ra ka makakuha ning putahaw nang. atay ra ang putaw sa wajon. Asa imo? Kari, Di lagi talinis na. Gahigunis man nang eh. laman. Hala, ikaw ang skanding. Patay. Di makadapit sa una. Kanding, nagpahimusa kamuti na to. Pati sa kanding. Ganis ako dapit. Patay sa kunin mo nang. Ano ka na? Ano kunin mo sa ano yung pagkamuti. Di man mo dutag tun lubang. Kari lagi gamita. Na, ano ka? Gago naman kada na. Butang sana diha. Na, kagmay gunod man. May palagi nang. Pero, kuan eh. Buwang na na. Kay Kukad kakay man. na. Pwede na na. Uy, lunawon. Ano sa merkado, gagmay man. Wala, gipaguhaan na. Yan na ito. Asa na yun. Kapera man. Banggang may katay gan. Kan pamito ko na nga mo tisunod. Sukad. Ato sa hanggang tanong mo. Ano ba ni ikaw siya pangamuti? Kamao na. Kalipat naman ko. Ikaw, may katudlo na hanang mga muti. Sa una. Dara nang! Na! Yan na day! Di ako i-video ni mo, be. Saan man pag i-video na? Bakit ka nagbibigyan ko na? I-front man. Ako na. Saan mo? Kami tudlo no. Ano ba to? Na ito'y punggay. Mudi yung punggazon. Di ay. Gamay pa. Bakit ano na? Ang dali, gamay. Sunod buwan na na. Tapos violet lagi, inta. Kanang mangliki-liki ba? Giligig bilat. Mugi panganlat na ninilahir militar. Wala ba ko na dapat hindi o. Susangin li ha. Bakit? Wala ba ko ni. Wala itong kubon. Bilang ito no. Kumda. Makapanakon pa. Lunawon. Naagi. Panglarot na. Kubon. Walagi. Panglarot na. Lalay. Panglarot na nay. Patay. Ada. Dako lagi putiun. Nagi pang biza-bizaan. Nag-isahang mga unod. Dara, tapo ko. Manggulahan. Kaya may lisik dami dito. Ano to na? Nadusla ka na. Ulo dito di man. Murong to nitingog. Kukuan po. Kubon. Na kumbati tuwad. Sa una si Manang si kitudlo na pangamuti. Dadan-dadan kong Manang sa una. Dara. Oh, dani kos Manang oh. Asa kaguban ni Zadar day. Dia. Nasi ko patakabok. Pat na. Nagkubta kasi mo palit sa tagtulang kilo. Sasinta. Tagsisinta bitaw sa maribuk. Pero gikag pagadian nga kamuti. Wala may kubto. Tuwad. Kuritig bidyong Manang kay Luoy. Haga ra ba magtuwad. Wala yung Wa pa jud ka kakitagdak nang pa jud ka surtihan nang. apa. Lagi paglarot. Lutag kugong sa rin. May umpira yung kakara niya. Naigit ito ng ilaga. Ha. Kapay mo yung gani na. Nabito gitu ko ano ilog di ko ano. Wala diha nang. Nara ni. Labong laman ni. Wala may punuan diha. Wala yung kapay. Asa may buwan. Dana dapit to diha ra ba ko dapit tagtanam nang.
Ha. Diha dapit mo itemban. Nagtumangkon pa yung pwede din. Diha ko dapit. Diha dapit ngamuti diha. Naman lagi murag nga bungkag naman ni dari dapit. Kumita lagi din eh. Tuan na. Ti dari itu. Gamay. Na, ko murag julit. Bentukan man eh. Ilong ko ba ni? Wa mo niabot diha. Utur mo ko bos. Ilong ko ban. Tuna. Tuan na. Diha ba? May palagi na. Tura. Adus ka na. Dusa kang gamay. Hindi naman ka mauman ng mga muti kay dato naman eh. May lagi na. Sunod na ra. Ka lagi. Deso na, ha? No lagi. Na lagi. Kamay ka kita. Dito ka buk 5 na. Ilam day mo ko day. Naiyap-ihap day. Kaya baylo na una ako naman isa. Tura. Di, kamay. Sabuni sa na. Kumda. Makapanakon pa. Lunawon. Naagi. Panglarot na. Gugun. Lagi. Panglarot na. Halanay. Panglarot na nay. Latay. Ada. Dako lagi putiun. Nagi pang biza-bizaan. Nagi sahang mga unod. Dira, tapo kon. Manggulahan. Kaya may lisik dami buti. Ana. Adus ka na. Ulo dito di man. Murag to ni tingog. Tupuan ko. Gugun. Na kumbati tuwad. Sa una si Manang sige tudlo na pangamuti. Dadan ko Manang sa una. Dira. Oh, dan ikos Manang asa kaguban ni sadar day. Dia. Nasa ko patakabok. Pat na. Nagkubta kasi mo palit sa tagtulang kilo. Kasinta. Tagsisinta bitaw sa maribuk. Pero gikag pagadian nga kamuti. Wala may kubto. Tuwad. Kuritig bidyong Manang kay Luoy. Haga ra ba magtuwad. Wala yung Upa jud ka kakitag dako nang upa jud ka surtihan nang. apa. Lagi paglarot. Dito gugun sa rin. May umpira yung kakala niya. Nagikit ko rin ka. Ha. Kapay mo yung gani. Nabot. Nabito gitu ko ano ilog di ko ano. Wala diha nang. Marami. Labong laman ni. Wala may punuan diha. Wala yung kapay. Asa may buwan. Dana dapit to diha ra ba ko dapit tagtanim nang. Ha. Diha dapit mo itemban. Nagtumangkon pa yung pwede. Diha ko dapit. Diha dapit ngamuti diha. Naman lagi murag nga bungkag naman ni dari dapit. Kumita lagi din eh. Tuan na. Ti dari itu. Gamay. Na, ko murag julit. Bentukan man eh. Ilong ko ba ni? Wa mo ko niabot diha. Utur mo ko bos. Ilong ko ban. Tuna. Tura na. Diha ba? May palagi na. Tura. Adus ka na. Dusa kang gamay. Hindi naman ka mauman ng mga muti kay dato naman eh. May lagi na. Sunod na ra. Ka lagi. Deso na, ha? No lagi. Na lagi. Kamay ka kita. Dito ka buk 5 na. Ilam day mo ko day. Naiyap-ihap day. Kaya baylo na una ako naman isa. Tura. Di, kamay. Sabuni sa na. Lagi, tiyo ko na. Gugun. Na. Kugun man. Tara. Manas Manang. Ano dito panahapon dali? Wa kay bugas nang. Ha? Wa kay bugas. Agi mo kamuti sa bisa-bisa eh. Bagas, bagas gamay. Ako naman sa. Agi mo kamuti batiman ibisa nang hasan nimo gipamutang nang. Diba dun? Na, malartag subay-subay. Dapat dakuan. Managan ta. Bahan ganun sa tingin pa. Wa pa mo pi alas 3. Wa pa. 2 pa. Dapat mo. Okay. Lagi.
Dalagang kinamuti dia hanang ipadparan. Anong gitutong daris kuan. Katre na. Salamat to kung maduli kay katulon hang na ako nang dubli-dubli ko nang gumunguno dia. Tadad magawa ka pangamuti mo nakalipat na ko. Na, dito po ni mapait ko sa kakilo ni hang kuha ron. Sinta na nang. Sobrang nig sa sinta kay sobrang duha ka kilo ni kadagka. Nagan mig panguli kay kuan man iinit naman. Ata man ning butang dari ang sa betul manhan naglabay. Bitaw nagtigo may unod kamuti kay hapit tag mahal na araw, di ba Jol? Mahal na araw magkuan nagduma. Lagot mon. Ano yang giandam. Sa kaya siga ng paglangit. Nanaga na pud mi. Saka na mi ito gikas. Kamutihan kani bukad na pag-init. Ganyan na sandong-sandong man. Init naman pud. Grabe init na pud. Kalaginot di po ko gamay sang kinamutihan. Pila ka puno. Tapos yung mga pila ka lugas. Ito. Di ilali mangay kay. Bantek na juta. Sige uwan sa bantekan. Isag ni mo makububag kamuti. Kada ginot kung pila ka lugas. Makalunaw. Kasi nakarilit og nilunaw. Kasi nakailag nilunaw. Imbis lagi kay ang pahuway ta ko karon kay wa may trabaho kung gyapon utok na di man jud pwede yung pahuway dahil hamjung kipot-kipot. Ang hipos ko sa mga kahoy pang sandignahon sa mga basura dito ang ipangligpit. Ini na ako mamaduli nga dili mo ko manghinlusod kay na pa mangyapon magtrabaho pero lahi ang gupod og diinluan. Unang magpanghinlo ang salat pus kamutihan sa arang inita man ing bukad man sa gas-dos na kapin. Pagkas dara ni sakas Julie ni ulis pikas ulis family house kay nagpa-snack ng tatay kay walis nanay. Kay meeting mo citizen da meeting inta ko dah para makaapas. Meeting nga putos di pa man ako senior. Da makibawa man nas nanay update ra man nas nanay sa gimitingan ug sa gimitingan manang sakto pud sinanay reading meeting kay aning kakay lagi pa ko daris mga lihakon. Ramo ko excuse ramo ko kabuhi pagubkob sa kamuti lah sa bato.